gikan sa usa ka dahon hangtod sa makadaot nga produkto. Mauni ang produktong tabako. Ang dahon sa tabako ginaproseso mahimong sigarilyo nga nagdala og makadaot nga mga kemikal. Kada buga nagpagawas og kapin 7,000 kemikal, apil na ang nicotine, tar o carbon monoxide. Ang tradisyonal na sigarilyo nagasunog og tabako, nagpagawas og asu og mga kemikal nga makadaot. Ang e-cigarette nagapainit og juice aron makabuo og aerosol nga nagahatag og nicotine ug mga kemikal bisan walay pagsunog. Ang nicotine dali ra makaabot sa utok, gapaaktibar sa brain receptors nga nagahatag og pagkaadik. Ang pagkaadik nagabag-o sa dagan sa atong utok nga maoy gapalisud sa pag-undang. Parehara kini sa pagkaadik sa sigig scroll sa social media o magdulag video games nga walay hunong. Ang pagpanigarilyo sa tabako nagapataas sa heart rate ug blood pressure na maghimo og dugang karga sa kasing-kasing. Sa paglabay sa panahon, magpataas kini og tsansa sa sakit sama sa stroke. Ang pag-atiman sa imong kasing-kasing nagpasabot sa paglikay sa makadaot na mga buluhaton. Ang pagpanigarilyo makadaot sa respiratory system, mag-ipon og tar sa baga ug magpaminos sa oxygen flow. Kining magdulong og chronic diseases sama sa bronchitis. Ang second-hand smoke dali ra mukatag o mupilit sa mga butang sama sa furnitures ug sinina, magpabiling delikado para sa uban. Sa tibuok kalibutan, ang pagpanigarilyo usa sa mga nag-unang hinungdan sa malikayan nga kamatayon nga nakaapekto og milyon-milyon. Nagadaghan ang kaso sa pagpanigarilyo sa kabatan-unan, labi na ang e-cigarettes nga popular sa mga teenager. Daghang mga teenager nga magsugod sa vaping kadugayan mobalhin sa paggamit og tradisyonal na sigarilyo. Magtinabangay ta aron ma-promote ang pag-ila og suporta para sa smoke-free nga kaugmaon. Ang mga produkto sa nicotine replacement therapy makatabang sa pagputol sa pagkaadik ug magsuporta sa pag-undang. Ang pag-undang sa pagpanigarilyo dako kayong pagpaubos sa tsansa sa mga sakit nga makamatay sama sa sakit sa kasing-kasing o kondisyon sa baga. Ang makadaot nga kemikal sama sa tar o carbon monoxide dili na mosulod sa imong lawas nga nagahatag og oportunidad sa imong lawas nga magpaayo. Ang pag-undang sa pagpanigarilyo makapaayo sa imong kahimsog ug makaipon og kwarta. Ang paglikay sa gasto sa tabako magpundo ug ang mga savings mahimong gamit para sa mas maayo nga kaugmaon. Andam na ba kang mohulong sa pagpanigarilyo? Bisita sa imong lokal nga health center o city health department para sa suporta o mga kapamuhaan. Ang tabang gikan sa profesional maghimo sa masayon nga pag-undang ug magpaayo sa imong kahimsog.